tamon kay sakay ka at ambak. Ambak na po ka. Dali. Sos! Parang sa Zuha. Alas 6:30 pa. Namukaw na kay Manis. Isang lasang. Magbaktas ko na sa sagdili. Bakod. Ginakalard. Suotan eh. Diba? Okay, badungan lain mga huli ng ip. Sa makadihabot soy. Ano, hurot na ni guys. Ganin na to diha, nanggawas na ko na. Hilaw pa man. Dugan wala tong bay kay dungdungan man to. Hurot man to. Ito mao. Ari Mary sa sud. Magsumok-sumok na ni. Butan. Ay na. Mugtok na itong usa. Kaya matuog pa anta. Ano man? Damang. Ako karon sa kalasangan. Kanta-kanta ron tani. Kaya stress na nang pamakausap sa. Kalma na daw. Kalmahi. Kalmahi. I'm here in the middle of the forest. You know, good Lord. After a long walk. Heto na kami. Aray ko lilot. Sa aming paraeso. Paraeso. Gibabagan. Mani. Huwag patay nga kahoy. Huwag unsay nga na ni. Damang. Gagmay pag yun. O, diba? Na naman hinog, pero daghan ka sa bunga man. Kaya lang. Dabong pa ay maupay pagguwang. Oh. May daghan na. Ito pa siya dito. Literal nga na ako sa taliwas lasang. May kokok. Tamsi. Timudlaw. Sa paron. Limukon. Perfect. Maduuan na ron. Sabaw.
Tubag. Tubag. Hala, kabibo. Lingawa. Naganda eh. Tara! Kuno, kung tamis ba? Tamis ni og mahinog lang. Taman. Dati sa patuod, hindi yung kabog, maki magkaroon. Sawa yung Labay na, mangulay na kami. Ay wala may bunga dito. Ayaw pa hinag. Sakay! Sakay na! mga